So may buntag niya tanan no mga kabugo. So vlog din sa ako kuan karon sa kumigo ako sa gipari kay mag-vlog niya ni kaning anana paghapak ba. Kapako ni siya niya tangtangon niya mahapakan mo na iya pagtuo pero day ang main nato nga plano pagkuha niya sa bawnanan ako din ihapak sa naong dayon. May antag di siya masuko no. Araw. Awa, magabot ato excited mga guys kaya akong sige na niya. Aligri kayo ni. So tara. Bani ko ninyo. A few moments later. Sige ba mo? What's up mga kabugo? So no, siya kayo no eh. Karoon pa may kabalik kong vlog kay tungod sa pandemic niya, nailantan sa siya niya. Pagkaman niya gilanat ako na sad kay. Pero di, may positive ha? Oh, di, positive. Sorry, magod minute to ba? Gawan ba, nainitan mi kamayo, grabe kay kainit. So, then no, karon na nata diri. So, ko na dag. So, ganun. Pag-games, kaya hindi paspas na maggamot. So, ang games sa toan eh, kining kwan. Siya, ang tawag kanina games, egg cover. Cover egg? So, cover egg. Basta ikaw. Dapat mas gamot eh, pag ana. Dapat man eh. kuha man eh, mabuwak para mabuwak ba? Lansa. Lansa. So ako na sa ipakita ganina sa video kaya ako man nakitaan ganina sa Facebook. So amo na ni buhatan karon. Paspasay kamot. Oh, paspasay kamot dili pwede hinahinay kay pagkuha. Hindi ako ma. Makabantay mo nga wala na dito kuan. Mo na siya atong kuan. Shout out din sa mga kuhan dyan. O sa mo shout out sa mga wala shout out na mo ato kay timing kay nailantan lagi. Ilan? Sige lang, balik raming shout out. So sige na. Ito na. Sige na nato. Sabayo na. Ay mo na. Bato pi. Sige. Bato. Tuloy. Larga. Larga. Pwede ka, ikaw una. Ako na, beg. Oo, una, ikaw muna, pipilin ka. Mas dapat pas ako, 1, 2, 3, go. Ba, ano kayo? Ay, kulpa, dira. Ay, marunong kayo. Dapat pas pulbay ka na. Narito ko. Pantol, dali ko. Three. Ayaw na. Excited. Ilay, pagbuhay. Kan ba? Akin. Yeah. Guys, nangilamos ba siya guys naray? Ilamos siya. Bye. Basta yung makasulti sa ako na yung mga na-prank ka na ako bay. Log ka lang. Bay. Pinakauna na prank guys. Pinakauna. Ay, barbak ako dagilisan. Layo pa nga mo. Ang dagilisan ko nagsaba. para di kay siya kalata ba nga ako siya i-prank. Ang gipawam na ko siya sa nina kay para muha na ko nga matalsikan ka ba yo. Layo pa ba yangin yung Oh, di. ako siya gipawam sa nina. Ako na din na ako yun. Bus. Salamat na yan yun. Salamat na karon. Gelsong. So guys, diri ra mi kutob guys. Baho sa Diri ra mi kutob guys. So, unsay makasulti bay? log ka lang. Birthday ka may. So guys, diri ra mi kutob. What's up mga God bless. Stay ato mo padayon to sa pagkanang sunod sa mga protocol nato diri sa dakbayan diri sa Ormoc para magpadayon ta nga kanang free ba? COVID free. Apit na 5 man guys. Salamat yan ninyo guys sa inyong pagtanaw, inyo naghuman.